and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Mao ba? Abi na ng cellphone, be! Oh, Abi! gilab ni magunin mo. Tuwa kay makalagot ang imong tubag! Sige lang kag ingon! Mao ba? Mao ba? Mao ba? Ah, Kuwang kas pagtuo! Sa ato pag kuwang kas pagtuo? Ha? Makalagot pa yun ni Franco, eh! Makalagot! Kati! Hello? Sofia? Uy, naunsa mo, uy, nag-away mo. Makapayubos kayo siya! Klaro kayo si reaksyon nga! Nga doon na siya pagduda! Uy, Kati, wa man taong ko magduda ni mo, eh. Hilap na! Sige, Sofia. Sorry kayo nga nakasamo ko, ha? Ay, uy, kaso, uy. Abi, sabi, mag-insulti ko kusap kang Franco, pi. Ayaw na lang, Sofia. Sige, thank you na lang. Oh, okay. Basta kay pag sinabtanay mo diha, uy. Tinatang mo lang imong trabaho, good. Kaniyo tragot bi, i-loudspeaker na ko ni ha? Aron makabati ring madudahon na kong bana. Oh, sige. Sulti na, Sofia. Franco, uspo na ko ha, nagtinarong ng imong asawa diri. Ni trabaho na. Og seryoso siyang trabaho. Unya, pero may ginang magkunahon na nimo. Di man gani ang tanong mo duwal mga customer kay basin ko nung masuko ka. Sofia, okay naman kay ko, eh. O kung mauna anak, yun. Kasi okay naman di ay, uy. Pa-okay-okay lang na siya. Pero ilawom siyang kasing-kasing anak, nagduda na. Ay, wa lagi taon. Uy, wa ko magduda. Unsa Bada! man ka, Kati? Papasa ang pagduda, Franco. Okay ba, ha? Unsa may papaso na ako, nga wa man ko magduda. Good. Ay, Kathy, sige na, uy. Huwag mo ko na magduda si Franco, good. Ikaw rin madudahon niya. Ay, makalagot mang good. Mura magugwa siya malipay ba nga. Nahibaw nga, dako kog tip, nakatip kog dako, yung way tingog-tingog, di ko malipay. Franco, pakita sa si Kathy, uy, nga nalipay ka. Gikan sa trabaho, kinahanglan nga dasigo ni mo siya. Aron sad mawa ang iyang kakapoy ba? Nalipay man ko. Unsam di buhaton ako, Sofia, ha? Kana bang dasig lang, kanang gali ka, kanang mupahiyop ka. Aw, kana ra Ana, day ka simple di ana. Oo, ha? Okay lagi kay ko, Sofia, oh. Wa gi ko'y problema. Pahiyong pa. Uy, Kanya okay na nas Franco, oy. Ikaw sad Kathy ba? Ikaw no kay nounsa ka man oy cry baby sagid kay kastanan. Dali man gud kayo kung may ubos good. Ay Franco, ayaw sad paghimong aksyon nga mahiubos ang imong asawa diha nimo, okay? Okay, Sofia. Natanawa murag nagsige na yun pahiyom si Franco da Kathy. Sige day, Sofia. Sorry ha. Bye. Bye. Hi. Oh, yan naman. Ikaw, ud. Imo pa tong gihasol si Sofia. Naunsa man ka? Ang palaban dyan ko niya para mawa ng pagduda ni mo diha. Wa lagi taong ko magduda. Naunsam taong ko. Ay, Honest ka? honest ba? Oh, honest, oh. Bagtay ka. Wa lagi? Naunsa man ka? Ikaw, no? Masahi iko, pe. Hmm? Masahe? Masahi iko. Ako likod pa. Oh. Uman, dili dapit sad sa akong batang. Oh, way problema na. Dali, be. Sige. Ana, buksa ang akong duster. Sige, akong bukso ni. Dali. Ah, Oh, dali. Talikod lang. Ubo diya. mm, ayaw nang kamot ang imasahe. Unsa man di ay? Kanang imong suwang. Kana ba? Kanang kanyang imong suwang? suwang nga may bungot. Unsa? Uy. Sige na, good. Sige na ba? Painang ang imong simod nga dunay bungot kay laming pamation. Nang gilok-gilok ba niya lami. Kati sa doy. Unsa man ka? Di ka? Kay mo bangon ko. Ah, Pagklaro di ay leche. oh. Nausa no sa... Oh, lagi, be. Tarong, be. Hinaya, oy, nampak bi nimo. Oh, lagi. Nayon, lagi. Gana. Kana. Uy. Ay, palabi di, ay. Madugan kang clear. Naunsam ka.
Tuhog na to eh. Sige na dayon ba? Mapadayon na dayon ba? Oo, lagi-lagi pa rin ako. Lagi- Ungad-ungad style. Nakainit na kong tubig. Ug makahigop na og kape si Papa Franco. Inigmata niya. Alas 5 na sa puntag. Wa na pa ka sila maglalis ni Mama. Oh, nigawas na si Papa. Morning pa! Oy, na. Morning. Ang tuwan, nakainit na kag tubig. Oh, pa. Timplahan kag kape? Okay, paliw ko day. O, maligo na ako ha. Si Mama? Tuwa pa natuog pa. Di lang una na to sa tandugon day kay dugar pa itong nakatuog gabi Unya, wa na mo maglalis. Wa naman. Okay na kayo day. Pero, sa puto na lagi kay na si Mama, no, pa? High blood na siya? Nga, ambot lang nga na niyo Gamayng lihok na to. Hatagan niyo daw tang kahulugan. Akusahan na ita nga. Nagduda niya. Sabta na lang na si Mama pa. Imo man ang daginoton. Mudako lang unya ang inyong away. Mawita nga usahay day. Di na lang kumutingog. Ug dili ka magtingog. Dudahan ka nga, wa kang kauyon. Mao lagi. Saon to man, imo man inahan. Sabot lang gyud pa. Para wahay kupot. Naibaw gi kanak nga gusto kong kalinaw. O pa, sayot ko. Okay, sige. Maligo na ko ha. O guman ko kaligo. Painit din ko. Dayon, mangumpra ko para sa atong tinda nga pungko-pungko o para sa tuslo buwa. O pa, Kaligo ko lang niya akong gibato Walang masayad si Claire nga naghuot niya akong dugan sa kayo po sa inginahan. Iano lang kay ko niyang kasabaan. Gamayng diferensya, dayog ka. Ay, kinuha ko taon. Atagi pa ko kalikon. Di ko gusto mo pasakit og asawa. Mahal ko si Kati. Mahal ko siya. adto na ka pa? Uday, o si mama ni mo, ay lang siya og tugawa ha. Pero ang dami lang sag makaon. O pa, na may kanon. Ang sudan, Oo, nanasad. Inununan, ug buwad. uy, ay pakan as mama ni mo Palitin na siya og linatan nga baka dito. Kanang dunay sabaw ba? O kanang humba. Ganahan mas mama ni mo ana. Mas maayo nang dunay sabaw kay dugar ba itong nakatuog gabi Oo, o pa. Okay, sige. Arin ako ha. Mangumpra na ko. Amping pa. Onak. Oh, si Bay Franco na kining nagdong. Oh, yan ako amigo Bay, ambirin mo kinumpra, be? Salamat, bay. Oh, niya mo lagi mga prutas lagi. May pinya, apple o grapes. Saging pagyod. Apil na to ibaligya karon Bay Franco? Uy, dili ba yoy? Oh, Ako nang ipalit para ni Kati. wow ha. Para ni Kathy. Hmm. Pinangga yun ni mo imong asawa, no? Ay, natural bay. Panggaon, yun. Ne, kumusta ang iyong trabaho? Ay, okay lagi kay bay. Gikuha na ko siya. Hmm? Ipay kay siya nga akong gikuha Very good. Kuha agi na pirmi bay. Oo, bay oy. Para ba makadaginot sa split ba? Correct. Kuha agyod. Kibasin og doon nilaing hatod. Biotic. Gusto kang magkaamigo pa ta? Ha? Gusto ka? O basin gusto kang magbugbuwag na ta? Ha? Dili bay. Uy, dili bay. Aw, lagi. Obo. Manang, ay pagsige pang intriga ha, nga makadaot sa among relasyon ni Kati. Ayaw paghimuglakang nga makagubot mi. Kawan, ilang gulay na pagsabot, good by good. Pumili utan na itong kung isulti, good. Ingon ko nga, kuha pero may mga asawa. Aron nga, dili ihatod og lain. Tambag mo nga ako ni mo, good.
Gadili mo magkabuwag ang imong asawa? Biotic. Day, asa sa mama nimo? Nagmata na siya? Opa. Pero gisapot kay wa mo agas ang tubig. Maligo na unta siya. Mo ba? Gusto na unta siyang maligo pero wa mo agas. Okay. Asa ang balde na kay mo ato ko sa puso. Saguban ako siya. Ay, ako lang pa. No, ako na. Sa magipangita ni mo? Ang balde ba? Magkayagas. Kalagot, eh. Maputol ko ng linya, eh. Balhin taglain. Kalma lang, good. Basta may nadaot lang ba? Ha, sige lang. Oh, dabaldi, oh. Aga! Kay! Imo mo gitsang balde na igo akong naong. Oh, minisi ka. Danghag ka. Oh, Kati! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!